na na to kaliko. Tulo na ni kaliko. Naghan pinangalaka. Oh. Naka butos. Bungol lang ito ani. Bungol gay ko ang kanding pasok so. Boss, no? Parcel of sa ulam.
Ubos. Ubus na? Kautan niya po ilan ari ko. Ano? Lagi nila napita may ilang ihagaw. Ang pamilaw palitan yung mata nila. Kuan man to. Kasi mo ultrapak. Ha? Ultrapak. Katong sana yon. Sa may lab na to ato para mamuwag. Ang saan naglaw ka ito lang? Nanipits man to. Ang ba? Ito, naman ito. Mama la to puliton.